DXDC Radyoman Report. Gatusan ka mga taga-barangay Kalinan Poblasyon ang nisalmot sa Community Parade alang sa pagsaulog sa ika-75th Parochial Fiesta sa The Most Sacred Heart of Jesus Parish sa Kalinan. Matod kang Filipina Rosete, Bagobo Clata, IPMR OIC, nga nagpabilin silang ligon og dili matarog sa mga panghitabo sa Kalinan District. Gani ang pagsalmot sa parada, pagpakita nga malipayon sila og wala mahadlok. Nang hinaot si Rosete nga magpabiling malinawon pa ang ilahang lugar ug gitugyan usab nila ang seguridad sa mga otoridad. Hinaot ni kaming sa tribo, Bagubuklata nga, palinawon lang gihapon ang Kalinan. Bisan unsay may tabo sa laing lugar, kami diri okay lang. Sumala ni Barangay Kalinan Poblasyon Kapitan Orsicio Ungab sa koordinasyon sa Kalinan Police Station, mas gipahugta nila ang seguridad ug mga checkpoints. Gipanganti ni Ungab nga na-maintenar sa Kalinan Poblasyon ang ilahang peace and order. Sigon sa kapitan, isolated case lang ang mga insidente sa Kalinan ug walay angay ikahadlok ang katawhan tungod on the top of the situation ang mga law enforcement units. Serious sa mga nahitabo sa Kalinan, no? Kumusta ang Kalinan karon? So para di say peaceful gihapon ang ato nga Kalinan Poblasyon. Because aurora isolated case na to sila mo tamo. Normal na dila ang tao moabot din ang kabalaka pero masabta nila ang sitwasyon. So wala man magkulang ang katong kapulisan, ang atong barangay labi na sa Kalinan Poblasyon, maintain na to ang peace and order, ang atong kapulisan na magpatula, police visibility, ug mga katong paragitanon. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.